Sige, magtanog skandal taon eh. Ano skandal? Nya, kumusta itong sakyanan sa karagatan? Nanay maintenance? Pagkawaan ni mo, boss. Wanay ayo. Way saktong maintenance. Sagdi lang. Ato lang ang timano ng itong mga maintenance. Time sa. Alam ko na yung mga tao nang ngabot dito sa atong lugar. Kisam ng mga tauhan na. Mga gwapo na sila. Kuyaw kay gipang sulob. Pero madangha kay mga naong. Wa sila kay baw. Nga ako'y hawd ining dapita. Wala, boss. Kinahanglan ipakita ni may mong kaisog. Mag-practice kag karate. Mag-slow motion ka. Tanawa ko. Ha? Oh! Naunsa ko na. Murang ka nagtubag saging. Sunda yun ang aksyon, boss. Para mahadlok na sila nimo. Kanang imong aksyon. Ayaw ko glisul-lusura. Mura mag-ikaw akong amo. Ka-easy ang akong aksyon, boss. Ana, dupa-dupa ra. Ora. Dili gi ko kauyon na ng mga tawhana. Pamutlan ko na siya mga o. Ayaw, boss. Mapriso ka, ana. Ya. Itong panguyaban mo, di kasugto na to. May gani gipautang tag-auto sa amigong sir sa Asinda. Nga, asa man taan eh? Mao bitaw, mangita tas piyado sa Asinda. Kay ningo man to sir nga pangitaan yung piyado dito. Asa man tuloy pangita? Nang magpiyong ka makita na nato paglakaw ta. Oh, manlakaw na rin. Sama di. Unya, sige na taglakaw ani? Ipauna tang rito, aron na makatagbo dito, mag-ayos siyang auto. Unya, kadumdum ka tanga, kadakor ba ning Asinda? Amang tanan lang gutag asa nang Asinda ni Don Ramon Smoking. Usa katong labandiro? Dagiro, smoking, malabad yan ang smoking. Manabako. Ah, manabak. Ito na, oy. Kanara ba itong atuan? Bukid na ba na? Waay mga cellphone, ang mga tao dito, tawag, syagit ki kusok. Palitan nung, Yasaryo! Ikaw kuno ba? Ikaw kuno? Yasaryo! Sarya ka! Ikaw Sarya ka! Dali na nang! Dali na nang! Kapasar ka, basta kusukong gini mong tawag mo orang. Bao na siguro ni? Mau tanah apa tang? Siguro mo ta. Sige, tutok ka. Ayo! Tabang sa tuktok. Ayo! Hello! Ayo! Awa may... Bayo! Di mo tubang mayo. Dautan! Ay, dautan! Sayo yay kus gawi. Wala pa sa kibaw ni mga isog ng mga tao din na muyok. Nga. Wa man yung guling tubag. Oh. Araw ba na mag-abot lang din siyo ba? Tuod, no? Kinahanglan ako yung makasawa sa anak ni Densyo. Sakto. Ako yung makasawa. Ayaw katawa, boss. Anong di man makatawa? Wala pa man mo na asawa. Muram nung kagadamgo. Unya, kung balion ko na imong liog, mura ka nagdam ko. Ayaw, boss. Makiha ka kuha na. Police clearance. Ah, basta maano to, Tildo. Nag-abot na ako sa kong gipanguyaban. Musi down din ko. Kana, boss. Para mo bilid yun sila nimo.
Nyara. Kisa kayo ito yung pangalan, boss? Ako si Tatong Balintong. Dato ko. Dagag mga yuta. Na ako'y gipabang bulldozer. Barko. Na ako'y 10 big ship hotel. Ang restaurant. Samot yun, boss nga. Mutuo to katong ipanguyaban mo. Kinsa kayo ka, boss? Ako si Tato Balintong. Dato ko. Na ako'y mga yuta. Na ako'y ipabangan nga bulldozer. Barko. Na ako'y 10 big ship hotel. Ang restaurant. Luwa ka na! Mao na, boss! Samot na gito nga. Mutuo to katong ipanguyaban mo. Mutuo gito. Kinsa kayo ka? Ano sige magkabalik-balik? Don't touch my face! Bitaw, tana, boss. Adto ta sa imong panguyaban. Tana. Tuta. Amor! Mor! Hoy, tay! Kasi- Tay! Kisang kontra, tay! Ha? Ay! Ayaw, pinunti! Oh, gili, tay! Pinako, magog na kay kontra! Dili ba? Oh. Tay! Arigod. Paminaw mo. Ayaw nilapting ko. Paminaw mo na ko. Kinahanglan nga, manguan mo. Mangarti mo kay para inig-abot sa anak ni Don Ramon. Wapan mo tanawon, mga dato kina. Mumo ka, ay. Maunay anak sa atong amo. Ha? Basta mo na to, ha? Sige, ikaw, sige, pangarti na mo. Sige, Usa sige. kayo dagoy ka ato nila, tay! Basta, wa mo ka kita kaya na nila kay nakailan ako na nila panganra pero wa ko kakita na unsay ilang naong. Bisag unsay naong anang mga tawhana. Paningkamuti gyud ninyo nga mao na mabana ninyo para maluwas na sa kalisod. Ha? Dato tay. gina si Don Ramon. Ha? Kana sila. Basta mo ari turon. Sige na. Sige, tay, sige. Ay mo bagon. Sige tay, padali mo dito ay mo sige. Mo na ginihigayon na pagunit at tibuok. Oh, mau lagi. Sige na. Sige, tay. Paningkamot mo. Sige, tay! Tarangon dyan na mo pangarte! O sige, pangarte mo ha. Tarong agad ninyo. Ah, sige, tay! Ay! Manang, nadato pa panataan ni. Maupitaw, day, nga kinahanglan mangarte ta. Aron kita'y magustuhan yun nila. Manang, wala ka ta magdamguan ni. Sus, Inday, Damgo is life, highway is my life, and that's life! Sus, manang, English baya ka dira. Inday, mo na gitawag og Carabao grass. Sabutabol na siya. O, dali na, mangarte na ta. Sige na. Ayo! Hoy! Sir! Kadit ha! Kadit! Ari! Kami ang ikuha ni... Ayaw! Kibaw na mo! Dali! Kami ang ikuha ni... O lagi, kibaw na mo! Dali, sir! Lingkod ang nga rin, lingkod! Kami O lagi! Ayaw lang mo sabi, kibaw ko kay nanawag na ko si Don Ramon! Sir, kadit lang sir ha! Nanawag na nako si Don Ramon nga kamo kuno mo ari diri sa inyong asinda ba? Sa dan sir ha? Lingkod sa ha? Ari sir, lingkod. Diri sir, kanang iuwan manggon mao ning basa tong kwan sir. Sige na kay magkuan ko. Sige. Merse! Amor! Day! Mana mo diha, day? Nana to bisita! Merse! Usaman kanang umana mo diha, nana to bisita! Pagdali mo diha! Amor! O, tay, happy na, tay! Hapit na tay! Pagdali na saan nagutahon mo? Naghiso pa lagi may gana, tay. Ikaw Ayaw na hilabdi akong lana kay tambal na sa akong kabahong. Naunsa ko mo. Dali! Tara ba kay may ikot na itong mga bisita dali mo. May gwapa na, mit, tay. Ulagi, okay na. Sige na. May magustuhan na namin, Ayaw. tay, ha? Mau lagi. Sige na. Dali na. Nawa, tay, musiga yun ang mata si mga bisita ro makakita na mo. Ayun, sad palabi manang. Kasi mo tagam na itong bisita, di na mo balik na rin. Ikaw, amor, no. Dahalhal lang yun na imong naong. Murang kagbaka, nakuhaan. Ay, sigul-bukal. Tay, praktikal na ron, tay. Pilay pa ngang taga-Amerika, ari mo ibog nako. Praktikal. Sus, tay. Lawas pa lang nako daan, tay. Nga naman na mong lawas. Bati pa si mong naong? Ayun, sad palabi manang. Yeah. Tira, oy, kita limur action. Kaya ikaw, boss. Sulti ko na, boss. Ang imong mga kaliutos ko trabaho. Oh! Tiyo! Ay, gana di maklaro yung mga. Gina.
Traba. Di kayo na. Mga ikala. Wa pa Atangi na din. play oy. Ako pipri. Play. Tiya. Mga amigo na ko diya San Carlos, atangi mi sa Pizza Uno. Anak sa Asinda Lilia, sakop sa Bagawinis, Pizza Uno. Magkuyog na Miss Jordan, o katong pares ako si Butsoy, o si Billy Panyaris. Sa Dos Platitos. Be, ikaw boss. Hey, mga kaliwat na ko sa Namuha, Calatrava. Tama. Sa Tingkido. Napal, Castellano, yes, San Carlos, ng mga garing. Garing, dagar kay garing ka. O, ikaw na, yung dancer. Like sa Facebook ko diya. Lilia Asinda. Magkita ta ninyo tanan sa Lilia Asinda. Lilia Asinda, sakop sa Sa Bagawinis. Lilia Asinda sakop sa Bagawinis. Oh, See you kana. there. Oh, nindot naman ka na siyang sayo. Wala, anong katangi din nyo? Tapos kung kinatawa. O atong featuring si John Banks. Yun mga ay. Oy, mga hapos na nan. Salamat na Rock sa episode karon. Shooting kita sa Gawa sa job. gawas si YouTube o sa bisig asa ni magawas basta patangi lang ninyo. Unya, salamat usap sa katis nga ni paring Arnil Lasaga. Nga gipahuwan pre, wa mi paabanga sa ilang mo kaabang pre. Tuog lang mo diyak mayo. Palit sa muktaho, ari mo ring Arnil. Pre, ina tuog na mayo ndang Hunyo. Tuog lang mo mayo nya ini kulis sugbaan na yung Yeah, please Salamat kayo. kuan hoy. Please subscribe sa akong channel BBG Films Production. Sa among salidang Iskumbik. Salamat kayo. Kana de. YouTube Japon, YouTube. YouTube. Kana mga YouTuber ay mo kalimot. Dos Platitos. Sa akong channel day. Channel Subscribe sa YouTube channel. Channel kuan, Channel 1. Karon Channel boy. 1. Oy, Chaniluan oy. Salamat. Pagkulo bisa. John. Okay, Migala, mao kining bago namong shooting karon nga sa Dos Platitos. Comical skits nga naguluhan, Dreamland. Dreamlab, okay. Akin na magigala, kining Dreamlab magigala nga salida, magigala do kana ato na gini, ato yung sundon ba? Kay mao gini salidahan nga among pangandoy nga gidream ginamo nga mahuman na gini. Okay, kay nami daghang mga artista Okay, karon. salamat kayo mga viewers sa inyong pagsunod. Pagsunod sa amo ang programa sa Dos Platitos. Kami usad andam og tagana kung kinsa katong mga moimbitar sa amo ang grupo sa Dos Platitos. Mo na kami sa inyong dapit ug asa mong dapita. Kuadto mi. Okay, taga ito kayo sabi sa taga ito kayo na tubag ko artista si Amor. Okay. Amor akong anak. Dara. Amor, sulti. Shooting ng isang doon. Usay mo Usa ko sulti. rin kasulti nga kisartong naibog nako ay lang ipadayon. Ay lang pa dayon kay Minion si Amor. Thank you for having me here. Pre, ako gada sa Mercy. So ako de gadala sa Mercy. So Sunda lang din Sundan lang yun. Ang Amor. Dreamland. Okay, amo. Ang mga schedule mo sa Brightisyo ron, ugma namin schedule sa Luay, Toledo. Okay. Pagkapit sa 11 at tumis Kampanga, Barili. Pagkapit sa 12 adto sa Ginapot, Danau. Okay. Pagka 18 adto na sa May magshow sa Kabulihan. Kabulihan, okay. 2, Ilihan. 19 mahigala, namin mag-show sa Amerika, among plite. Anong lamay? Awa din nila po. Amerika naman ang... Awa nila po. Oy, ang balay sa namong gisakan kang kurpot. Basilan, Basilan. Mr. and Mrs. Basilan, salamat tayo sa paggamit. Labi kang Geraldine, di mo tayo ng lapa. Ako mo din nagpahuwam sa sinina day. Og salamat sa Dibayot nga mag-roll matato sa swat niya wa mo siya maabot ha. Mana naliit na gamay oy. Okay na.